Ang tubig, usa ka tinubdan sa kinabuhi. Bisan pa sa labing kamahinungdanon, ang mga katilingban lagmit molimot sa kahimtang niini. Adunay kining mahimong makadaot nga sangputanan sama sa polusyon, kakulangan ug pagkadaot sa palibot. Sa pagunahuna sa mga isyu sa mga suba, kita makapangutana unsa ang hinungdan sa problema niini. Ang suba sa Butuanon adunay distansya nga 23 kilometros nga naglatay sa kabukiran sa dakbayan sa Sugbo paubos sa dakbayan sa Mandawi. Kini nga mga lugar dagko og populasyon nga adunay dakong bahin sa polusyon. Tana ta kung ano ang kalasdanan kay tungod ra sad ni namo or sa mga tao nga basta maglabay lang basura okay na, di ba? Basta maglabay na ta okay na. So usbo na nato tanan ang atong mga batasan nga ginahanglan i-segregate gyud ang basura, dili na ta maglabay og basura sa sapa o sa bisan asa nga palibot. Ginahanglan ang tinabangay magkahiusa para makita nato ang atong komunidad para sa Ang University of San Carlos ug Hanze University nagpatigayon og survey sa tunga-tungang bahin sa suba sa Butuanon. Gipas-anan ang suba ug malaumon og grabing polusyon tungod sa basura. Ang labing kadaghanan sa basura ug mga baho nga nanggawa sa tibuok komunidad labaw nga nagpaantos sa kahimsog sa mga namuyo. Kini ang misugod sa pagtanyag og solusyon, ang zipline drum. Ang solusyon sa zipline drum nagtanyag og bag-ong pamaagi sa pangagamhan sa basura. Kini naghatag og alternatibong dalan alin sa pagdumala sa basura samtang gipangandam ang mga kabalaka sa palibot. Ang zipline drum gidisenyo aron mapalig-on nga mahatod ang mga basura gikan sa usa ka dapit ngadto sa laing dapit gamit ang sistema sa zipline cable. Ang solusyon sa zipline drum naghatag og mas maayong nga mga pamaagi sa pagdala sa basura, pagminos sa kontaminasyon ug pagpalambo sa pagkamabinadtayon sa atong palibot. Itugot ang atensyon ngadto sa importante. Dili ugma, dili puhon, kundi karon.